Na, naana pod, nana po ning adik diri nagtambay oh. Ako labing! Ayaw, Brel, galasgawan mo oy. Sama na! Tanawa, gukuron sa tanan ron. Sino tawag niyo diya? Na, tanawa lagi Brel oh, nintindog. Kol, si Rindy nagtawag ato, Kol. Unsay ako, pataka ra man ka, sumbagon ti karon. Ikaw, bitaw. Dali man re! Dol! Tanawa lagi, gipaduoli noon ta. Ikaw, Dol, dito, ikaw nagtawag. Ako di ay. Gahing mga ulo oh! Mga isog kayo! Ikaw, Dol, diri, Kol. Ayaw, ana Brel. Tanawa Brel, tanawa Brel, nanduol na. Dol, mga Kol. Paduol mo ko nimo! Unsa may tuyo nimo, Kol? Sige gid Brel, lubag yung liog ni mo ron. Oo ah. Astig mo ha. Mga bata pa kayo mo. Pertin yung isuga. Mga tuli na mo. Yara, wala pa. Ikaw, otro pod. Oh, ang lalis pa prospisot oh. Nami kwarta da. Gata yung silyo eh. Pwede yung UC ba? Wala ko loy. Kami dapat mangayo sa imuha. Ikaw, may noon mga hinoon. Kuya kayo magtinumbagan ba? Respeto ba? Nay libre tuli dito oh. Patuli mong dua. Parte yung mga isuga. Mga tiktikon pa mong dua. Patuli mo dito oh. Nay libre tuli dito. May pa Brel, tara Brel. Ikoy! Lata kay kang pisot ka do. Patuli ta ba para tisoy ta ba? Tara, parang palayo na tanan niya. Tara, gahi kay kasugoon. Kanang imong kapisot ba mao ginay nakadungol nimo sugoon ba? Sakit kay na poy, hadlo kayo. Ha may sakit na ni akong kusi. Masakit pa ni akong kusi kaysa anang tuli ba? Dili lagi ko pa, bahalag di ko batuli. Na. Kantsawan kasi mong uya ba na og di ka magpatuli ba? Manimaho kang tiktik ana. Mao din ang ginayaw-yaw ni mama. Kaya ni maho na kang tiktik. Paghilom di ba si kusiong ko ng dagway nimo ron? Sa may away-away yung rin dua sa kalsada. Alingugmo kay mong dua. Hilom ba? Tanawa, nadunggan ano unta. Maulam gani ka patuli pa. Tara, tara, tara. Lawang tani mo ba? Sa man ay dugay oy ganiha ta sig pila diri ba. Sige, sige, pila na diha oh. Daghan man pud ang sabay ni magpatuli oh. Oh, kinsa na dira sulod na. Na, di ko magpatuloy. Kani akong kauban. Gara, kay chicks man. Ulaw-ulaw pa, ikaw na. Anong magulaw-ulaw man? Kabalo naman ka maibog. Unya, di ka kabalo mapatuli. Ikaw, mutuli gang. Dili oy, akong angkol. Aw, salamat. Langkat yun ay mo haron, naigo ra ba nagipapilit si mga sabugan? Nge, kung matulog. Masakpan yun ni ato aron og unsa kadako. Ayaw ka balaka, dagko tang kaliwata. Uy, Glasgow siyang kulabing manaw. Ay glihok ha. Para di ni mahiwi. Ah, di ko patuli pa oy, siga kay nagbata. Sos puyo diha, mata bre mo tuli diay nga di man. Ah! Napa, isagit lagi to. Ah, sunod. Ha, ikaw na po, Braille. Kol, hinaya lang ko lang. Jesus, Ginoo ko. Hintapot raman tao ni buga nimo. Maglisod kita ani. Buak ini. Jesus, Maria Josep, kasagaran mga isog, perting mga gagmaya gyud. Ay glihok, basig malangkat yun ni tanan ron. Ah! Sunod! Sus, Ginoo ko bata ka. Mao ni giniwangan nimo, gaparting bugata. Ah, papa! Sunod! Ay, wala na boss. Last na to. Ay ko gilara, kay pertin mong pisuta. Sabay tagdagan sa una. Na, utro man po ni sila.